guys. Hey guys, madong adlaw, madong buntag na karon guys. Sugod na kag tao ang nabuhi. So this nga ging na guys, dito nakaluto kay lagi na putol-putol ang klase. Alam ko straight. Nakaroon na isa ka adlaw ay klase nagka 25 magpulis na siguro na. Pero na ako iluto ana guys. Kaya na mag-birthday. Shout out ni Sis Erlyn, no? Naripilan na ho. Dahil paminta guys, mapalit na kong i-refill ba? Kanikod siya, oh. Palit na kong i-refill. Namit dyan na ako luto guys. Kaya waknis na nagkuhang og Ricardo. So na ibang mga kananan, basta gisera, maluto ra, matindahan raw, magigsara kung kuhan yung kaho guys. Kani mga kuhan. Kani mo pahit pa galing kuhan guys. So, yung bawang pang powder ba? Garlic powder. So, hindi na ito ha. Kuhan. Maluto na dahil ko og kuhan guys di sabaw nga. Dito. Basoy. So, magluto ko glass nga pansit. Kaya di dyan na mawa na itong pansit. Diyan, sini ko nakahuman sa prito o guan. Lumpia. So, alas 6, 15 magpumo display. Sakto alas 6, anak. So, shoutout din ko sa niimong dihang nga kuan, pahibutan. Amo dyan ang pahibutan guys, kay Luoy. Maluoy ko nga magsibilak ba. Wala dyan tayo choice, ito din sa pahibutan dyan. Pahibuto dari guys, 2,000 kapin. Kaya bago pang nagpa-opera si Tinaday, ang amo. Ang 2,000 kapin ang pahibuto. Mana masalan duguhan pahibuto. So gamit ka guys ang mga ingani guys, pero guba na tang na. Salamat ni sis in diya sa Amerika. Diyan yung mga gamit guys sa kusina. Nita ka rin ako saging na please. Kaya tanan ka lang ilaw-ilaw na kay wag ko ginamos. Naginog. Sabi mahala ka rin kayo sa mga alisipado, grabe. Ang mahal na po dun guys sa tulad kong feeling
Wala punta na sal. Wala makalit gani sa mga tindahan kay wa sila mo mamalit kay malata na ko noon dyan di mahalin. Sili at sal. Ako din ko galaw ko sili at sal. Kung bagudin kay wala naman yung bagudin sa merkado. Ang sabon ano ko ang pagdira. Ayan na guys, ka-display na ko. Inja, nanay nagpa-reserve. Sabaw ug kuan sabaw ug lumpia. Ang bawal sa mga bata. Sayo pa, pa'y tao, pa'y mga nanay. Guys, mahaw ta guys. Lagi ang pamahaw guys na kuwan. So, nakurot hindi nasudaan. Dinamos. Daon sa kamuti. Pagkisan o saging. Saging dago kayo. Mga itong tanan guys. Narote ka sudan guys. Binin sinikulog gamay nga pansit. Itlog. May bali ng itlog bunta guys. Salamat kayo sa mga namalit. Gimingaw ko kaon ng saging. Sa pamilihaw sa Bohol na nagsaging dito. Dari tag 30 ang kilo. Thanks for watching guys. Okra o talbos sa kamuti. Pwede tag saging. A few moments later. Adlaw na itong tanan guys. Kaduhang adlaw na bunahon guys. Adlaw nga Martes. Doon ako'y kuhaan guys. Munggus. Isang munggus. Kaya mangita man na sila og sabaw. O pansit. Ito pa, dadun pa Nicole. Hindi na ito pamahaw guys. May bula-bula. Okay, nakang lumpia. O kaning atohang ginisang munggos. Lami kayo nisa guys. Kaya gigisa na nisa karning baboy. So, wadong buntag na itong tanan guys. Salamat sa Ginoo. Natong sudan guys. Murag ugma walay klase man kay murag people sa to. Ako nang naghurot guys sa gahang munggos. Niabot na tayo i-order nga pillowcase. Dili pillowcase. Sa ban? Bedsheet nga nay pillowcase na hamon. Oh, nice guys kay wala ka nang kang mambing nga kwarto. Muna yung ganahan kay Erin. Erin, Dili mo mami. siya gini. Duha ka bedsheet? Oh, pink ang usa. Oh. Usa man ni baga kani? Habol ni. Ang mo ba? Paris sa tanang lagi habol. Baga kay habol oh. Hindi ti panapton. Nga ni pudun ta ako anak kayo tungkuan kay murag Lagi danglugon. kung sa online ka mapalit kumpara sa mall kay Kani kang Crystal ni.
Ako ang taon na niya, kang Christina lang siguro na kay pink. Oh, kag Crystal lang na. Bali siya yung kwarto. Nga, pilokis doon. Zipper pa din na. Pagiapilan ko nimo. Napawan mo diha. Sumod lang mo. Yang pink. Nice to lang pink. Giving goods na. Tulong mga pink. Sino? Nyara na itawod na nato. Di garti rice pa na. Baga kayo. Hindi kayo. Pag-ana, pinay-presyo ano guys. Pila ka na. Nice kayo nagpalit kayo kung hindi pa mali. Salamat na yung B. Kaya siya may nagpapalitan mo. Salamat kayo, ma'am. Sa paganda man, kaya hapit na siya mo. Umre. Ano yung mga bigatin nga bisita guys, hapit na mo uli. Oh, the paper na. It's all working. Mabul. Unya ang pilo, wa man. Wala pa may stock sa guys ano. Mabalik pa man ko dito. Katumang bandaway po ang nindot tong duha. 500 na. Mandaboy po na lang kay mo. Wala pa man kay no. So salamat kay Ma'am B. Salamat sa kay hapit ra ba ka mo uli nang ready na mi. Ga-ready na mi. Plus, Ilibin ng ulog. nani, Day siya oh. para dili maglihok-lihok inyong bed. Ang bed sheet sa inyong bed. Butang ingani ang likod. Sabit man yun. Para presentable ng buhat ko mo. Ay, apil mi eh. Ako nga pinaimit naman man yung kukumbe. Oh. Request sila kukuha na naman. So salamat kay Ma'am B. Guys na ugan na kay gilaban ni Nicolog sa iyo. Amo na isang itaod. Ang kani ka Ma'am B ni. Naindot siya tila. Pwede siya og bagong pilo. Eh sa kay igo kayo? Itaksak sa ilitikpan. Ikaw lang alisdan guys kay Kayo sa tumimi? ipainom mo na gani ha. Maghilak lang dyan sa sige. Wala kasi po ano tungtungan ako ng mga... Nadiha oh. Masa? Ha? Dito si hilak. Uy. Labhan pa na ito ng kurtina kapin. Ay, gato pa din yan tanan. Lakin. Hindi kang ate nang inday ng isa. Oh, sige hilak. Sabay-sabay na maghilak. Ang pinokis may wakwaan. Kabinsit na ta. Ako man kani usa. Hindi rin niwa. Duha ni, usa ni. Nga dito ako sa. Dira. Sabaw ni Nini nga oy. Bali. Oh. Iipit ra ni. Kilabad kayo kong ulo. Nice kayo mga mingming ah. Napayo sa naka sunglass ah. Masa? Niya ah. Hindot ni mukapit dun ni kay baga ang panagton. Kato mga pinalit na ko sa bisaro nga bidsheet. Mukapit. Pilitis. Ordiri po kung kukuha na. Masa? Isabay si Muha ba? Masa? Ang inday mga atong pink. Iring po nga. Mas iring na. Ang ira kay mga naong ba tag-iring. Pero na color. Wow, kanina. Ang pink. Why blue or
Murag kawanon siguro kay Hidagkon. hulat sakat. Luy kayo sila paminawon si hilak eh. Sa mangutana og asa nagi ka na kaning yang pang-ipit sa narana sa TikTok. Sa sunod na magmanindan tas TikTok. Kana nga itong mga ipang-order ba? Ato pang itinda nga. I-endorse po na to ba? Para dili ma kuha ninyong higdaanan. Mawi-wi. Di sa mata ng mga Magbalitok-balitok. Giat, kung nigda. Ingat niya, nga ni kaya, hindi ko sige. Sige, gano'n sa imong bedsheet ba? Wala naman na sa may kalabasa. Nagpilang kalabasa. Kwinta? Mahal na gani. 60 ng Santander. May gani, 50 mo. Tagitulo na ako, balik 119. Ano? Dito ko sa kilig sa Mercado. Sa UT pod mahal man pod. Uli sa UT ko nakitaan. Tagang part sa kabagi ko. Dapat sa karnihan, mahal ngayon. Isa ka dapat palit. Dito ko sana yung mga mukisto matag. Likod. Domingo ba yan ah. Naman dito usahan ng katinda. Dito ko. Din na guys. Oh, nice kayo. Diba? Balag. Sige, kagliho. Tang-tang. Para kung presentable ang bed. Siya. Yung upintangan. Mandawi po na. Mandawi po. Muna yung mga ulong na lang mo din eh. Kahit ni Mambi. Niyage, wako kapalit dayon ka. Ay, waste stock. Kani, duwala kayo nga yun na nabili. Nag-sale manggod ang isa ano. Ang pagkatapusan. Na, dami. Siyahin. Nag-blurred niya cellphone ah. Sa pa. Maliwalas kayo ba? Labhan pa nag-usog na kay laylay pa man tong Mayo. Wala. At least naka-prepare na diri. Wala may balay nyo ito diha. Kastada lang ba niya? Daban na ulit. Balik. At least na. Nilimutan ko niya. Isa unya baka mag... Nilabhan na guys ha kanang Daw niya din ako. Ngunit magunang maglaba kag mga bedsheet. May daw ni. Kay sa kwarto ni may sud mo humot kayo. Kami guys kay alis na nagkang Prestil. Kay kang Nicole man ta ni. Sunod mo ta sa kwarto ni Nicole. Wala pa. Di pa karon. Ano man? Wala pa. Hindi pa maano. Sa bedsheet na yun. Sa imo tiger na pod na. Salamat kay Kadyo Mambi kay daghan naman kayo sa kay kapuli-puli kay daghan man na siya bedsheet god. Wait, lima na yung bedsheet rin. Daghan na siya bedsheet kay yung unang bedsheet niya kay butterfly. Asa niya gipalit na? Saan mo na naibog mo sa mga butterfly. Ni pila man ang murag nindot man lagi pod. Yung design niya kay kumot ko. Yung butterfly. Pero- 89. Dito pre sa kuha nga katong dangunon. 89 pero nipis manggod na. Dili pa rin sa mga bangka. Ang labahan naman na. Mauban na ng habol. Hindi niya pasudlan niyang kwarto kay
Mas di ko kikubihan man siya mga uwan. Mga malit ko mga uwan sa Shopee. Kung di mo ko kabalo mga order ano mga. Shopee yung umorder kay barato niya. Nagdagang ng kapilian. Halang ipit mo. Kanina di kayo gipit na sa dito. Gipit ra na siya. Kaya parang dili mag... Ako hindi ko gano'n, no? Kumikita ko ang... Ihang abot-abot naman ang ihang parcel. Ano man na pagkaon sa iring? Bisiyan na lang na. Mo gyapon po nagtutong sa una. Basig na yung mga laing flavor pod. Tuna ra o ocean. Tuna o ocean fish. Ito mo siya kay skin o cook. Mo ding nindot yung ilang balat. Panit o balibo. Mun gali oh. Ang bid ni Crystal mingming po na siya. Yun ang taga-taon no. Muli-li pagkadari na abot dito ang passion fruit. Kung ano nakalap ni. Abot ras Crystal diri og ano man niya? Abot ras siya og kuan oh. Green na green kayo guys. Ang tambok na kayo dito gahang talong. Ay ate ha. Oh, di na mag-cry-cry ha. Oh. Ay. Dito dito dito. Oh, nice kayo na ko kayo oh. Oh, simot ta. Simot. Pasalamat na. Thank you, mami. Lagi ko na sa food. So kato day ning comment diha nga kuan pahibutan ra namo ni puhon Okay, ano. para di luy kay sila sige hilak mong good. Na, alam mo, ulas kita kay sila ka dyan sa saba. Ang buhay. Nauna na maskit ka to. Ang huwag man sila sa saba. Na. Taga-isa kuno taga-isa bi. Taga-isa. Wait lang ha, wait lang kay tagaan ra ka. Wait lang gani. Ay, di mag nala sid-sid na imong kuan. Nga na siya dagkong Naghiling na. hiling na. Eat na ikaw. Mapay pagkaon. Sumot? Susumuta ay. Isda. Ocean fish. Mo gyapon last time. Humot. Paborito din nila. Meron din akong mga paborito. Ano na ang mga paborito guys. Pero ang ilang paborito is kalabasa o Snack ra na. snack ang ilang kalabasa o kuan sayuti o chicken. Salamat mami. Salamat toy. Salamat. Nawa o gaunay na. Gaunay na yung duha mo nun min ha. Ikaw min ha. Bigat kay ka ha. Bigat. Anong nang bigat-bigat ha? Magniwang gid mo. Ay, bigat. Puro laki man mo. Manong hapon na kung tanan guys. Kanawa lang ko nakabidyo-bidyo dito sa kuan guys. Ang mga giluto. Kay wala may taga sunod na luto guys. Dito man kong kaluto sa kahoy. Diya sini ko may nagluto sa kuan. Bula-bula o kanang lumpia. So, ay birthday na rin guys. Ako ilang ipaluto. Pero ga-order sila og lechon ja.
kuan kanang igor ako niluto. Ilatanan ang mga lamas tanan. Nga agaho guys, is libur. So kitagaan ko nila og sa bayad sa libur ba. So katong mga ganahan mo paluto kanang kamo nay mamalit kay lisod na si kajuron mamalit guys no kay perti mahala. So igor ako mo suwat og ingredient ja sila ray mamalit. So matug isulat na mag mga ingredients nga mao na igor ako muluto nga libur ray ahang kuan. Kay kung ako guys lugi ka dyan og kanang ako'y muluto kay perti mahala bitaw ron ang mga palitinan. Ang muluto ikaw mamalit kay mahal ka dyan ang palitinan ron. Super. 5 ka ang bugas ron guys niabot na og 70 ang kilo. Samantalang sa una 50 napay 49 napay 48 nga na karon wa na. Grabe halos tanan jud grabe diyan kamahal sa nga tanan. Manang lisod ka dyan mag-budget ron og mga palitinan kay grabe ka crisis. Ambot nga nung na crisis na karong panahon na nga lagi na dahang Pilipinas lagi corruption lagi mana crisis jud ka luoy kay ito mga wilaray kita sa trabaho daghan ka mga anak mana dapat karon control jud dapat di jud ta mag-anak-anak og daghan kay grabe kalisod. So pasalamat sa gajo ko ni Mambi kay ano na si Jay nagbayad sa tanang mga kinahanglan ni Cristel. So ako'y problema sa mga kinahanglan ni Cristel kay pinangga kadto sa siyang mami. Salamat kadto Mambi. Diya shout out ko diha sa sa ni Guaps diha sa Germany. Salamat ipigado sa ijang pagpaadyo sa amuhang motor. Salamat jawa ako nakakuan na adyo nagkana mo nubila sa amuhang motor kay ija magipaadyo. So makapag makapag malingki nami nga magmotor kay des ni agi na malingki ko sakay ra ko og jeep. Diyan ni uli pud si Cristel guys. Wala ko nakakuan ni Cristel guys kay ara man dyan ang bisihan. Si Cristel di man pud maka kuan kay ara man pud kabisi na ara sige basa og libro. Diyan wala ko naka video niya gihatod pud na mo og sadyo kay klase pud siya og alauna. So mao ra nihang vlog guys kay nalit jud ko sa mga vlog kay des mga niagi adlaw grabe labarag ang murag kanang nakuan ko kanang napasmuhan kay usahay maninda ko inaguli mag tikaw-tikaw naman ko dari guys mag sa unsay mga pangbuhat na sa gawas din kung makahana og inom tubig di po ko makahana og kaon manang grabe labarag ang ulay guys murag digma bugak hantod karon guys labad gihapon murag siguro kaning ahang reading glass pero dapat di ko ni-check up sa atong mata is every 6 months pero makabasa pa may hinung ko pero murag malipong lagi ko murag ko kasukaon so wala lang kanang kuan ra ni pasmura ni igora ni nang inom og Gluternit nam tinungtanag ang sanang Gluternit na koy daghang tanom dari pwede ra mo magtanom kay liso ra na ang itanom kuan na siya maka kuan pud sa labad sa wala jud ko ka video guys sa mga kuan ang ipagluto tanan pero kuan to pito to ka putahi ako naka video. So marato guys, thank you for watching kay murag taas naman niyang video guys harap may gidugtong-dugtong niya dyan sa adlaw na ron, Bernis na ron. So amping ug ampo tanan guys, laban lang ta sa tang kinabuhi kay usama nang kuan man kinahanglan man jud ta nga mulaban kay bisag wa tay kalaban bitaw. I love you ni tanan guys. See you my next video.